Gang. Gang. Ron, naman mo? Lakaw. Asa po na naghaling naman po kakabalo kang walay buga. Abay, wa man gyapoy tak-ano na na. Gigilan ko na walas lamok ba? Lamok. Unsa mas mama nimo? Unsa ingon niya? Lakaw na kay mangutan na po dag bugas. Iway sudanon. Lima na kaadlaw sige pangutag bugas. Way madala. Nya ikaw sige ra paglaan ka uban nimo nang pinanggan nimo anak ko. Buti ka. Laag po na kag imo re. Inagpanas Jimmy kay okay nagpanganday sa kinabuhi. Kamo. Nya kami. Ani kamot mo kuan? Napoy pinaladi pod. Di ba sa pinalabi siya may mutuman sa ko ah. Asa si Grace? Ano sunod do? Si Grace. pa. Ban. Grace. Wali ko din mo kuyo si wali mo. Nakituyo ba? Asa naman po ka nag-ilis? Nag-ilis naman po ka. Mulakaw ko ba? Asa man ka Grace? Di tabangan mo tanim sa mama nimo pangitag bugas. Nag-outing mangod mi ron tanangin ko anak ko, mga amiga kami igo, mag-outing mi ba niya. Karon lang jud kailangan jud kayo pa. Mag-outing ron nga bawal man ron. Bawal maligo. Dili man mi mag kanang skrito lang gyud among pagkuan no, skrito among pagmanding-manding ba. Kay tagsara mangod na magoy abroad nga nang uli mo ban. Saka dito magnanga ka dito, wa koy mahatag nimo. Hindi lang kay na magoy barkada nga maglibre na ko. Sige ta sa og pang libre Grace kay abot ang panahon. Pa, uyab na. Sige na, dili. Sige kuyab na ha. Dili lang yan uyab pa. Ay sig pataka dira kay. Kasi kuyab na ka ha. Wala mangod pa. Pampay galisod ta timan-ina. Wala mo ko na uyab pa pataka. Outing gani ang tuon pa no. Sa di ay. Pa nakabalo tong wala ka dire. Hoy, ay mo patakal sa tira no, kapit. Ah, Wala wala ka ka. lang yang uyab niya. Hoy, ay patakal dira ay. Tama ka tinuod na yung di pang ihon. Nay ready. Dili na pa. Wala ka ka dire. Ati pa kabalo ka. Ayaw. Ati kanila para sila kada agon pa ako dili. Ati kanati ka. Uli ala pa buntin ka. Burali. Ay, baba. Sige na pagod pa. Puno. Sige na. Sunod ka. Puyo ba, puyo. Sige na, baba. Karon lang bitaw ba? Sunod sa kwarto. Sulod sa kwarto. Sulod sa kwarto. Karon bitaw nang angyo gani. Hilak kay. Bilang, naman pinilabi. Hilak kay. Puyo diha. Hilak. Oh, anong na kaldero ron. Wa man kaldero kanina. Ay niabot ka nagpatakaang gipatakaang ra niya. Isa man ang kanon. O silingan na to diha oh. Ano dili man lutuon? Matay bugas. May na lang da makatilaw ning bugas na tong sugangan no. Wa na ibay bugas biya. Oh, maitan mama pud nimo pating dugaya. Oy, di man maka-produce og bugas. Ikaw po guys iglaglaag. Ga minyo di ka pangitag bugas. Puyo diha Grace ha? Ha? Bang kuana. Ayo ka. Unsa mo manggilat-gilat man ka diha? Musukol-sukol na yung ka? Ay, nag-aso. Murag nating alay pagkaon. Ah, nagluto gyud di ay. Daw? Diha Grace ha? Ha? Ah. Yo diha. Sagot kaya. Wa pa na naluto. Asa man na mga kanon ay dinyo diri. Kung ano wa pa naluto ka tubig ba? Sa man diha? Sige ba? Ay ko nga na. Sa man imong trabaho? Mga kaon Dok ka dako na ka mo kuan na ka? Unsa day kaniya? Ano mo man ang ibang budak ni mga plato dire? Malaya na yung layas ko diri. Way pagkaon. Mo na pa. Sige mo sali kang mamagod. Iti pag mo kabalo mangitag. Tudaan po bugas. Balik dire. Dito. Balik niko. Ikaw mo balik dire. Ayo. Oh, dayon. Na. Ay, Oh, Oy ma. Asa kay kan ma? dara nagpalit ko ning kuno. Asa na? sa man eh. Nipalit ako na bagay. Sig tulo ning balay na to eh. Bulkasin imong gisigurong palit, wa ka ni sigurong palit og bugas. Unsay tuyo, unsay gusto niyo pabulkahon minimo tibok pamilya? Alam nga lang, di ta kadarog tulog noy kay mga bata o mga basa nang Bugas untay imong gisigurong palit ba dili kay bulkasin. toy bugas diri ang bilin ganiya. Wala na gisabot nag mga manok ni Gibhart. Wait, babasa ng bata na. Wala ko nilakaw. Kamayo bas manok ipakaw bugas niya. Diri wa mo gilungan. Dili ba unsa? O yun na pa bang anong bulkasin imong gisigurong palit? Ay gisiguro na ko ni kay atong balay wa ay dagan kay buslot. Mo na ang ipalit. Simutan na tanan para mawala ng kagutom ni pasimutan na imong mga anak ng bulkasin. Sa mong kuan. Si Grace dia o kasabi na imong anak dia o maglakaw-lakaw na pod. Paano na naman ito ng mataan ni Diane? Muyab na po. Ah, ano naman ito, Grace? Sige na po ka. Lahat na po ka. Asan mo na ikaw lakaw? Mga namang sige maglakaw-lakaw. Ikaw mo tabang rin oh. Dagan ginoon rin. Ika ka ito nangitag. Wala ning balay na ito dali. Wala mo tabang na to. Sige, pag
Sige, glag-glag ha, pagpuyo niya. Sabi na dia. Ma, asa ang good? Lakaw ko ba? Ay, kan kay kan, Sige na, masikap. good ma. Asa man di ka ba to? Mag-outing ka ni Mino. Ay nagsugti na. Sige na, mama. Kung makadingan nga mag-outing na ka nga. Karon na kay kuno kay karon na pag. Manguyab lagi na. Oh, Sige na, sige. mama. Ayaw lang sugti ba? Ay nagsugti ba? Ha? Ay nagsugti Yes, ba? Puyo. Dami ni reader, kauban ni reader. Na lalaki. Ma. Nasog Sobrang mo. ano nila, ma. Kati-ate ko na sila para sila Ay, ipalaagol. uyab. Ay, patuwa na, ma. Oy, Sige na, oy. ma. Unsa man ka tinuod ni? Nakikita na nasa uyab mo. Nakikita na nasa uyab. Nato dire? Kita sa uyab. Sus, ngatik palugaw Ay, eh. tuwa na nila, ma. Way lang kay Ano sunod na niya. mga nila pa para di ko Ma. nila. Hoy! Sige na, mama. Nawala ka dire. Dito yung uyab. Ikaw ka. Ikaw rin ipakon na naman. Ikaw din mo. Ma. Wala. Asa Kuha na ito siya ma. uyab. Kumaw sila, mama. Pero man ka tinuod ni nga, nagdadalam na pag-uyab Wala dire. man good na. Wala. Sige kami nagkukuha. Way lang, balik dito. Hoy. Way Sige lang. na, mama. Sige na, good ma. Panakwa na ron ha. Way lang, dito balik. Sige na, mama. Karon na babito mo. Ah, dili. Kay Nakakay na ko na pa oh. dito. Sige na, ma. Sulod dito. Sulod. Ha? Wala lang kay kutlo. Agay da. Ang lami. Sige to kag dalaga na ka makaisi-isi na kag lakaw-lakaw. Di uyab di dire to. Mga classmate ra naman. Tinuod din ang uyab niya ron doon. Oh, katong ni kalakaw ka. Lingutan kag bugas. Tagsara Ate, kita uyab. mulakaw gani. Magkuhan-kuhan pa mudra. Ay, sukol ba kita? Ba niya ba? Usay naman kung mulakaw pa. Ano magkuhan pa? Ano man mo? Ipit kay mo. Ami. Para na sa kayuhan ba? Naon ko mo pinalabigod. Labi. Ami. Dudong unsa man tong giingon nga. Ramping dito ha. Ayo. Oh, asa mo rin mo patot? Ay, Birthday sa iyang barkada ba? Alangan naman di siya mo adto. Kamayo ni mo. Kanay mo sultan. Alangan lalaki man wa may mawala na kanang babae. Ha? O, juta ba dyan mo pa? Pa, ala ka na ka. Magdala kong bring house para nari ka man tadi karon balik mo lakaw ron. Oh, sige, may problema basta Salamat, kuan Ipa. lalaki. Oh, wala mo na lang mo tanan. Pagkuan dito ha. Kung nay sobra pagdala sa Ay, may problema na. Naman kay balon na di ang sulupin pa. Di bahala lang. Sige. Ana si Sige, Grace bueno, pa. Ay, dito. palaw. Ito na ko ba? Oh, Grace, ito sa Grace. dito. Yan, Ron, yan. umana sa nang ninong agri mo diha bago Oh. before ka makalakaw ha. Hoy, lailan ninyo ba oy? Ano Hilo. pala kung malagini mo na sila pa? Ah, mas give heart di ay. Puyo diha ba? Di ba ay si pangita ato. Kaon ra muli ra mo kaon man bataan na. Oh, zaman dire Grace, wala ka kahinlo ni balay dire Grace. Ma, sige na mama, wala ako ba? Ha? Kita sa kugulay. Kanang ninong agri. Iwasan sana dia dulong mo. Diyan sa kinako no. Kamu ko kugulay ba? Unsa man is Grace nga wa man kahinlo ni balay dire na unsa man ni dire oh? Wala ko ba? Magsige ra mag-ilis ana may rabang manglabatan katapon og na nang labunon diha oh. Gasalig ninong. Napay mga plato dire wala ni kwan. Ay na ko din yung mga oy, ganun muna ko malagyan na sila lagi. Unsay lain ana nga? Babae man ka. Ha, Di ba pwede? Lamang di ko mag-amping. Ah, mag-apingan hindi pwede. Sige na good ma, Ah. ganun bitaw mo. Hilom diha Grace ba? Di ka mo hilom diha? Ha? Di ka mo hilom diha? Ha? Di ka mo hilom dira, papura kang papa nimo. Kabalo ka na yung papa nga. Sensitive kaya na sa inyo, di mo palagon. Ma, ano mabukay mo ba? Di ako naman sige. Tama na po sa balay. Ako na si Grace. Pa. Kita sa kugulay para natin sa danon karon. Sige na. Oh, sige. Oh, Ayuy. Ma, sige na mama. Hilom diha sige, Grace sige. ba? Ma, pagpuyo ko dira, hindi mo siglat lang. wala ko malagyan naman sila mabe. Dali nang kanon diha, dali nang kanon diha konde. Oh, apit naman nimo. Dali na diha. Ano man yung tubig diri oh? Unsa man ang pagkadabak nimo? Ano imo man? Ito yung mga ano magkuha na.